The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan, gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto, sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios, mamahingpit masinagkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Good day everyone, and yan sa kita ni atong adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios pinagi sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Og we are here once again tungod sa grasya, kortesiya, sa kaluoy, sa gugma, grasya, and God's benevolence. We don't deserve it, we don't earn it, we do not work for it. Wa gyud tay ikabaos kay kining tanan grasya. Okay. Sa wailangan, mga damtas tong tagsatag sa kakalag, pinagi sa pag habwa sa tanan na itong mga salang nabuhat nining adlaw. Ug ato kining isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan, aron kini dili mahimo nga babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Because if there is a barrier like sins, especially, we would not be able to understand God's Word. Dili makatudlo ang balang Espiritu Santo kanato. Gumika niya ng nagababag. Musa 1 John 1:9, mo kanay buhaton o gamiton nimo magtutuo. The rebound technique, pagsugid sa imong mga sala. Og alang kanimo dili magtutuo, it is faith alone in Christ alone. Acts 16:31 kanayon sa Binisaya, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampot ta sa hilom. Balaan namo nga Dios, amo kining giila nga pribilehiyo kahigayunan sa pagpakigambitay uban kanimo ug sa imong mga pulong. We pray that God, the Holy Spirit, will take a portion of what we are going to study today ug himuha kini nga tinubdan sa panalangin o paghagit, as well as contributing to our acceleration to the high ground, to spiritual maturity. We know that without this, wala kami tinudanay gayong katuyuan to remain in this life unless we attain that maturity, since we have been given the logistical grace support on which to do so. Ug busa, may we fulfill that objective as we persist in our assimilation of your word. We ask all this in Christ's name. Amen. Who is God? Mao kini ang uluhan sa atong pagatun-an niining adlaw. Sugod ning adlaw. Una sa tanan, ang Dios usara. There is only one God. Apan ang Dios gipadayag o nagapadayag nga tulo siya ka persona sa usa ka Dios. Okay? Sunda ginig maayo aron imog yung matuhog ang lintunganay nga buti pasabot niining atong gitunan kung kinsa gyud ang Dios. Now, so mao kini ang doktrina sa tulo sa usa. The doctrine of 3 in 1. Now, ang buti pasabot, tulo ka persona ang Dios, apan usa ra siya ka Dios. God always existed
there never was a time that God did not exist. God is uncreated. He is self-existing. Now, sayo patingali sa imong kabatanon, early in life, tingali, you became aware nga ana ay Diyos. Okay? That God exists or there is God. You must have come to a point sa imong kinabuhi nga misugod ka sa to wonder about the source, tinubdan, ang hinungdan, ang nature, or perhaps the purpose of things. And you reach to a point nga you became curious. O mingon kasi mong kaugalingon, there could be a supreme being. Well, to imagine that there may be a God is much easier than to understand as to who and what He is. Gusto? Ang matag tao, makakabot gid siya niya ng ang nga gitawag sa in English o God consciousness, at least above minimum intelligence and age. That is according to unsay gihulagway di sa Roma kapitulo 1 bersikulo 19 ngadto sa 20. Apan ang labing dakong tahas sa pag-ila sa Dios nanginahanglan kinig labaw sa kinayanhang kinaiyanhon nga maukit-ukiton. It requires more than innate curiosity. Kini nanginahanglan og usa ka positibo nga kabubuton. It demands a positive volition. Usa ka mainitong tinguhan sa tao nga mailhan niya ang Dios. Ang willingness or pagdisiplina sa kaugalingon aron siya musumiter sa pag-angkon sa kamaturan. Kay sagad naman kanang sayod. Sayod naman kita nga. Ang positibong kabubuton is a matter of choice sa matag tao. O kasagarang mga tao mo surrender na ang daan sa di pa kini sila makadangat sa ilang tinguha sa pagsabot. Well, unas tanan, ang Diyos mismo, mipadayag, miangkon na siya usa ka persona. God is a person. Okay? Unsay iyang gisultibahin niya. Ang Diyos nag-ingon, ako mao si ako. I am that I am. So, kana lang pag-ingon niya na ana, usa siya ka persona, correct? O sa iyang pagka-persona, mailhan na nimo siya sa iyang pagkatinuod. Kung nahimo na nimong tinuod siya sa imong kinabuhi. Now, ingon nga Kristohanon, remember that the only way for you to make God real in your life is for you to make the Word of God real in your life. Kaya nga naman, tungod kay di man lagi nimo mabuwag ang buhing pulong sa sinulat nga pulong. You cannot separate them. So di nimo mabuwag ang pulong sa Dios ug ang Dios mismo. Mao hinungdan nga subo gyud palandungon to notice that so many Christians fail in this particular aspect because most of them, kasagaran kanila in the first place, do have wrong priorities in life. Sayop na nilang mga pasiunas kinabuhi. That is the main culprit in this matter, in this particular aspect. Wrong priorities in life. And because of that, they consequently fail to deal with their children when they are supposed to train them the Christian values and principles in life at an early age. Mahinungdan nga most of these young people in their generation do not have a clue how to honor God, how to live the Christian way of life. Nga naman. Again, because their parents fail to train them, pag-agak, pagmatuto, to guide them in their Christian life. They are just the products of their parents being losers in life.
Why? Again, tungod kini kay ang mga ginikanan negatibo ang ilang pagtagad ngadto sa pulong sa Dios. Sabi nimo, being losers or winners in life is a matter of choice. Gusto? Nobody's to blame except themselves ra. Sila ra yung mga parents ang mabasol sa pagkabadlungon sa ilang mga anak. Di ba niyo na? No, ning atong panahon karon at this point in time, ang mga kabataan, mga bagong tubo karon, because they have not been trained, guided, and disciplined properly by their parents, mga wayward na, mga badlungon na, labad nas o sa mga ginikanan, labad nas o sa katilingban. Ang uban mga adis-adis, mga druggies, they have become a menace to society, a liability to society rather than an asset sa katilingban. Subuog yun. Palandungon ka na. Unya, ang grabe pa, kaya mga ginikanan, mga magtutuo ra ba unta? They are believers. Kitang mga ginikanan who are Christians, sa gagmay pa ning atong mga kabataan, ato na unta, and we are supposed to matuto sa atong mga kabataan, pinagis pagtudlo kanila. Di lang sa mga Christian values, kundi bahin sa Dios. Bitaw, sa gisultis pala ang kasulatan diha sa Hebrehanon 4:12 na nagaingon ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamahanan etc. Mao na atong kanunay gyung nakutlo sa di pa ta magsugod sa atong Bible study. Og diha usab sa 2 Timoteo 3:16 ug 17 ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Kining mga batang gagmay, ginahanglan na kana sila mamatuto, imatuto sa kaibalo, kinsa o unsa ang Diyos. Eksplikahan, pasabto na unta ka na sila og sugod nga na ay Diyos, ana ay labang makagagahom. Kaya mga bagong tubo ugod karon, kasagaran ni nila, wa na gyud ka na sila ma-oriented nga na ay Diyos. Wala. Kasagaran gani nila, di na mo tuo nga na ay Diyos. Kita nimo. So mas importante pa nila ang ilang kaugalingon. Ang nakagrabe gud ini karon. As a Christian, you should remember nga doon na kay nadawat. Kanimo nga Kristiyano ikaw ang gisgutan ako. Magtutuo. Huwag ka nang imong nadawat, maong kaluwasan. Walang yung kamagtagad niya na, Huwag mo ka na nakapahimo ni mong Kristiyan. Huwag sayod ka nga, salvation, ang kaluwasan, gikan o hinatag ni kinsa. Kinsa naghatag? Ang Diyos. And therefore, there is a God. Did you hear me right? If you are a Christian parent, hinumdumi, orient your child to a Creator. Orient him about God. Di man kinahanglan nga dawat o kaluwasan ang bata kay he or she cannot understand it yet. Apan as part of divine establishment, kinahanglan nga makasabot na ang bata nga there is a supreme being na ay labaw makagagahom natong tanan. And that is why, kung believer ka na karon, paminaw, kung believer ka na karon, nakadawat naman kagkaluwasan, ang imong yung tumong karon mao, nga himuon nimong tinuod sa imong kinabuhi, ang naghatag nimo og kaluwasan. Ila-ilaha siya. Tanawag unsay iyang giandam para nimo.
And this personal sense of destiny, naganda ni ining danghan kayong mga butang alang sa atong pagkinabuhi adlaw-adlaw. That is why, when we enter into the study of the integrity of God, kini, we're seeing kung unsa ka importante ang pag-angkon, ang pagsiguro nga nahimo ng tinuod ang Dios sa atong kinabuhi. Di mahimo nga Kristohano naguka ug moingon kag, Kristohano naman ko, so tinuod na gyud ang Dios sa akong kinabuhi. Na unsa man na, istorya ra ba lang na o tinuod gyud? No man gud na problema ron. Kaya nga naman, na may mga Kristohano nga moingon og ayaw ko pangutan na ingon ana kay di mahitabo nga di tinuod ang Dios sa akong kinabuhi. Now always remember that if you are an unbeliever, dili magtutuo, kinahanglan nga makahibaw ka nga naagyoy panahon sa imong kinabuhi nga moadto ka niya ng gitawag og God consciousness. Kana bang point of your life nga makauna-una ka nga naagyoy labaw magkakahom. But if you ignore it o disregard it, kung di mo ka nadawaton, it's all up to you. Tara na nimo. If you just think for a moment, grabe ha sa Diyos, no? Ay sometimes muna-una nga imagine sa wapaning tanan, wapang kalibutan, buhata sa Diyos, naibawaan naman yun niya sa kanetong wapang tanan, naibawaan na sa Diyos as to who is going to believe in Him, naibawaan na po niya, kinsa ang di mo tuo niya. Grabe yun. Kinsay mo dawat sa kaluwasan? Kinsay mo sa likway? Naibawaan na sa Diyos. He perfectly knows all these sa wapang tanan. Naibaw na ang Diyos, human ka mo dawat niya. Naibaw na siya, unsay imong mga gikinahanglan, ingon nga anak na niya. O kay naibaw naman siya, unsay imong gikinahanglan, iya na pong gipahilula o andam those things, those spiritual assets that you need for you to be able to live a life that is pleasing to Him. Sabi niyo, tungod sa pagkagamhanan, pagkasayod sa Diyos sa tanan, nahibaw na siya sa mga panghitabo sa atong kinabuhi. Nahibaw na siya. Bisan gani ang mga butang, wampa mahitabo sa itong kinabuhi, nahibawan na sa naniya ka na. Bisan ang mga incidents o mga occurrences na mahitabo unta sa atong, mahitabo unta sa itong kinabuhi, apan wa mahitabo, kanang tanan nahibawan po niya. Kita ni mo. Sa laing pagkasulti, ang Diyos nahibaw sa mga posibleng mahitabo, mga possibles, mga probables, kanang tanan na hibawan sa Diyos. Iwala na ang Diyos. Naghisgot, nagtuon, manggod karon bahin sa integrity o kinsa ang Diyos. Ang kaligdong, ang katarong, ang kahalangdon niya, ingon nga Diyos. Now, kini kong pagka-Diyos sa Diyos. Okay? I am that I am. Mo ka na isulti sa Diyos. Wa siya pagkausap. Wa siya pagkalubad. Nabitaw na sa alawiton nga, great is thy faithfulness. There is no shadow of changing with thee. Di gyud siya mausap. He just does not change. So ang tanan nga iyang gipahiluna, nahiluna na. And yet, considering the very fact that kahibaw siya kung unsay desisyon imong himuon, hinoon, di man siya mo tandogo, mo ilabot sa imong desisyon. Kahibaw gud siya tanan nga desisyon nga imong himuon, tibuok nimong kinabuhi. Naibawan niya na ang tanan. Kita nimo, unsa ka grabe na. Naibawan lagi tanan sa Dios ang imong mga desisyon, maayo bang desisyon na o dili. Nahibaw siya. Iwala na kagrabe ang Diyos.
No, kanang pulong grabe, negatibo na. Wa ta magpasabot, ana. Wa ta magpasabot, negatibo. Ato lang gipatinaw, gihulagway nimo, unsa kapag kaway sama sa Dios. There is no one like Him. How incomparable, indescribable, how amazing and awesome God is. There is no one like Him. Walay sama sa Diyos. Yan niya pa. Ang mga resulta sa mga desisyon nga atong pagaymoon, iyan ang gipahilo na subay gyapon sa iyang plano para sa atong kinabuhi. You see? Ingon lagi ana ang Dios. Kita nimo na? No, kung makaila ka na sa Dios, unya nakasabot ka nagkinsa ang Dios, makahibaw kag unsa ang pamagi nga iyang gihatag ka natong tanan, tagsa-tagsa pagyo ka natong mga magtutuo. That is why early in life you became aware that God exists. Gusto? Puslan man nga midawat kang kaluwasan, pinagi sa iyang pagtuo kang Kristo, naibaw na nga na ay Diyos. Gusto? Naibaw ka na. Yun sa manimo. Yun sa manimo pagdawat o kaluwasan, di ka mutuog Diyos. And you know what I mean. Maraming rog, dili mo tunong God, di mo sibo. Therefore, ingon nga magtutuo na, you knew that there was a God. Sometime or dihay gayon sa imong kinabuhi nga nakaandam ka, nakaundan, dili kay andam, nakaundan ka nga naagyo Diyos. You see, early in your life, sa gamay patingali ka, you had reached to a point that you wondered about the source, the cause, ang inungdan, the nature, or the purpose of things. Your natural curiosity pointed you to a supreme being. Gusto? You know to me, remember this point. Whether you believe or not that there is God, that doesn't in any way change God. Dili yun na makausap sa iyang pagka-Diyos. Dili. Never. Kasabot ka? Naagyo Diyos. Sabta pag-ayo ka na. Mauni na kang grabe ron, kay naa may mga tao nga di mo tuog Bible, na ay di mo tuog Diyos, na ay mga tao ron nga laing Diyos ang ilang ituuhan. But all that, it doesn't change God as the creator, the author, the finisher of our faith. But imagining that God exists is much easier than understanding Him. Na, that is the problem now, especially sa mga magtutuo. Kaya ang bagang duot sa mga Kristohanon karon, inaibay noon nga, they give time to study about God so that they will know who and what God is. Moingon may noon ni sila, may pag-imagino na lang ko na ito ang nga naay Diyos. No, ang problema ini ron, kay kung mudangat na ang nagkalindaing mga panghitabos, kinabuhi, mga suliran ba, mga katalagman bang muabot sa kinabuhi sa mga magtutuo, wa sila'y kadangpan sa pagtugyan sa ilang mga problema. Kaya man diha ang Diyos, nga angay nila untang mailhan, na mauna. You see, busang may tabo, mao nga, instead of relying on the spiritual provisions that God has already made ready for us, unsay atong dangpan. Budagong uptas mga tawhano natong mga pamaagi, human solution. Hinumdum ka sa atong prinsipyong barugan. Only God's solution is the real, genuine solution. Man's solution is no solution. Na, mo-apply na po din niyang prinsipyo, kana. Only divine solution is the real, genuine solution. Mauna, ayaw na kalimti, itisok na gyud diha sa imong alimpatakan. Always gyud na.
bagang duot sa atong mga kaigsoonang Kristohanon sa tibuok kalibutan. Dini ba sa Amerika, dito ba sa Pilipinas, asang dapitan ining kalibutan na. Ingon niya na karon. Tungod kay ang Dios, imagination ra alang kanila. Dili siya tinuod alang kanila. Paminaw. The only way for you to make God real in your life. Paminaw. Kung buot ka nga mahimong tinuod, matuod, buhi, sa real, genuine, ang Diyos sa imong kinabuhi, is to make Bible doctrine real in your life. To make God's Word real. Tinuod, matuod, buhi in your very life. Maura. Maura yun. Wana gyulaing pangpagi. Kasabot ka. But imagining only that God exists, that won't cut it. Imagining ramang pulgo na. Huwag kaya abutan na. Sorry to tell you that. So, paminaw, everyone reaches at a point in his life God consciousness. At least everyone above minimum intelligence and age. Naman sa Roma 1:19-20. Kung normal ka lang ang pagkatao, you will be conscious and aware that there is a God. Okay? Ang matang usa ka tawo, according to Romans 1:19-20, gihatagan gyud niya anang gamay nga consciousness diha sa sulod niya nga he would know that there is a God. Apan tingali you will say, kana diyang mga atheist, di man na sila mutuog Diyos. Now, ato ning iskutan ugma. Okay? So, padayon lang to stick around pag-iuban sa atong pagtuon bahin ini. Grasya kini nga atong gipaymuslan. Magampo ta. Amahan na mong langit nun, salamat ni nga mong Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Hinaot nga kining mga butang nga mong gisgutan. Bahin kanimo. Matinood, maklaro, matinaw gyud sa among salabutan o kini. Mutuhop ngayon sa among kalag. Kay kini, nagagiya ka na mo. Kinsa unsa ikaw. O unsa usab kami diha sa imong tubangan. Unsa may hinungdan sa among pagkabuhi ning kalibutan. Dada kami pagbalik ugma, kami makapadayon sa pagtuki, paghisgot bahin ini. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.